Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atoang mga pagpamalandong bahin sa ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 18 sa tuig 2025 ug ana na kita sa ikanapulog lima nga semana sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Ug niining adlaw nga Biyernes, akong pagtimbaya gayod sa tanan nga naminaw karon, sila nga naka-tune in sa AM 657 ug sa FM 100.7. Sila usab nga naglantaw sa FB Live, sa FB page sa DXDD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga benefactors and benefactresses nga sa kanunay gayod nga nagsuporta sa ato ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, DXDD. Pinaagi sila mga pag-ampo, especially gyud ang ninghatag usab og tabang pinansyal aron nga makapadayon pag-operate nining ato ang pagsibya sa pagpamalandong gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Ako day usab nga magtimbaya ngadto kang Nanay Arlene Salcedo nga siya ang nurse, siya ang head dito sa emergency department sa ang head nurse siya sa emergency department diha sa Faith Hospital nga naa sa Aguada. Kay niadtong adlaw nga Miyerkules, no, piyesta man sa atong mahal nga inahan. Gisangpit natong mga mismis nga Birhen sa Kuta. So pagkahapon niya ng adlaw, no, ning adto ko sa ilang balay na diha dapit duol sa kaning kapilya sa Mount Carmel diha sa Barangay Triunfo. Tungod kay nang imbitar siya niya akong nahinabi si Nanay Arlene o usab ang iyang bana si Kuya Joy Salcedo. Yan asali upat ka anak, puros babayi. No, plus na po ang ilang anak. Nasli usa ka anak nga mo graduate, kanabitong graduating student. Niya nindot po kayo sa ilang balay, dakan po kayo ang niadto, namista, kauban po ni Nanay diya sa Faith Hospital o mga paryente o classmate usab sa iya ang apo. Busa kang Nanay Arlene Salcedo uban siyang bana si Kuya Joy Salcedo, maayong uban sa inyong upat ka anak, maayong adlaw kaninyong tanan. Ako di usab nga pagtimbay usab ngadto kang Tatay Romeo Sinugbuhan nga mao gayud ang papa ni Father Michael Sinugbuhan. Duga namin wala nakita ani niya. Sukad nga naasan ko Bonifacio, murag wala na gyud nakita ani niya. Kumusta na kani siya? Pero sure ko nga kada adlaw gini siya maminaw sa pagpamalandong. Kay kapila magud ko niya giistoryahan nga kada adlaw gid siya maminaw sa pamalandong ni Archbishop matag Lunes ug Miyerkules, sa pagpamalandong usab ni Father MJ sa Monte matag Martes ug Huwebes, ug sa akong pagpamalandong matag Biyernes ug Sabado. Busa kang Tatay Romeo Sinugbuhan uban sa iyang pamilya, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Ako di usab nga itimbaya ang tanan nga sakop sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Isip inyo ang Padre Cura, ako nang hinaot kanunay nga kamo ana sa piskay nga panglawas, giampo mo nako kanunay nga hinaon ta ihatag sa Ginoo ang pangapag-ampo, pangandoy sa inyong kasing-kasing kung kini subay usab sa kabuton sa Ginoo o kini makatabang diha alang kaninyo. Gikan kayod sa Suna 1 hangtod sa Suna 10 nga ana ay 45 ka kapilya. Nasakop sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Ngaysuon, dining adlaw nga Biyernes adto sa tatong ebanghelyo. Natong pagatutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa niya na kaadlaw ipagpahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom. Busa nangutlo silang mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, mingon sila kang Jesus, tan-awa ra supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlaw igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba di ka mo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya og ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan. Kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini
Wala ba di ka makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlong ipapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlong ipapahulay apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung kamo nakasabot lamang sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kun dili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tawo nga walay sala. Kay ang mga anak sa tawo mao ang magbuot nga angay sa angayng buhaton sa adlaw igpapahulay. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igisuon ko ni Kristo nining adlaw nga Biyernes, Hulyo 18, 2025. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 12 unya versikulo 1 hangtod sa 8. Di nindot kayo nga pagka-present ni Mateo ang maong sitwasyon nga atong nadungog karon nga una gi-present nga katong panahon na adlong ipapahulay. Unya kung moingon adlong ipapahulay sa kultura sa mga Hudiyo ilabi na natong panahon na nga wala gyud kay angay nga buhaton nga considered as trabaho. So wala silang balaod. So sa ato pa nga ilang balaod ni Moises nga ila usab nga gipun-an kini nga balaod nga giunsa nila pag-interpret ang balaod ni Moises nga sila'y magdiktar kang kining butang nga trabaho siya. For example, ang sama sa gibuhat sa tinuod ni Hesus, ang pagkuha og uhay sa trigo considered as trabaho. Nya kung trabaho siya, it is not allowed by the law. So again siya sa balaod matod sa mga Hudiyo. Ang pag-andam og pagkaon, pagluto og pagkaon, trabaho pud siya. Kusang trabaho man siya, wala sa gi-allow sa adlang papahulay nga buhaton. Ang pag-uni mo sa sweet sa suga, considered as trabaho. So sa ato pa, sa balaod sa Hudiyo, dili na mo na siya pwedeng buhaton sa adlaw ipapahulay. Well, pwede nimong buhaton sa laing adlaw sa semana, pero during the day of rest, adlaw sa ipapahulay, ayaw ginabuhata kay nakasala na kaniana. Kinahanglan kang maghalad og halad mananap aron nga mahupay aron mapasaylo ang imong mga sala. So sa ato pa mga igsuon, ang balaod gayud mo ay magdiktar unsa ang mga criteria aron ma-consider as work kining mga butang. So mao kana ang sitwasyon adlong ipapahulay. So tanang buhaton nga against sa law dili pwedeng buhaton sa mga Hudiyo kay sila nagsupak sa balaod. Ug sanglit nagsupak sa balaod, nakasala sila batok sa balaod ug batok sa Ginoo. Pero napay laing sitwasyon nga gi-present sa atong ebanghelyo karong adlaw. Gawas nga katuad lang ipapahulay, gi-present usab nga ang mga tinunan ni Hesus gipanggutom. Adlaw ipapahulay, walay dapat buhaton nga trabaho matod sa balaod. Sus ang mga tinunan ni Hesus gipanggutoman. So unsa gibuhat nila kang gipanggutoman sila? Matod sa balaod sa mga Hudiyo, ning supak sila kay nanguha man sila og uhay sa trigo ug ila kining gikaon. Which sa balaod sa Hudiyo dili gyud to pwedeng buhaton. Kay ang pagkuha og uhay, pagkikit niini, pagkaon niini considered as work. Therefore, dili pwedeng buhaton. Pero kay gibuhat man to sa mga tinunan ni Hesus. Nganong gibuhat nila? Gusto ba silang musupak sa balaod? Dili. Wala po sila nagpa-as if or nagara-gara nga mukontra gitas balaod ato ning buhaton bisag busog ta mangwa ta nini. Wala. Ang giingon sa ebanghelyo nga ang mga tinunan ni Hesus gipang gutom. Unya sa gibuhat sa mga tinunan ni Hesus nakakita ang mga Pariseo og nangasuko. Naglagot kay og ilang gibadlong sa Hesus kay ang iyang mga tinunan nagsupak sa balaod sa Dios during day of rest or sa adlaw ipapahulay. Ug mao kani ang unang sitwasyon mga igsoon ko ni Kristo. Nga adlaw ipapahulay, wala dapat trabaho nga buhaton. Gipanggutom ang mga tinunan ni Hesus. So ang gibuhat nila, nagkuha sila uhay sa trigo ug ipangkaon. Kato nga buhat, kato nga lihok against sa balaod. So sa ato pa nakasala sila. Og ang mga Pariseo nagbadlong nga nakakita nini, nagbadlong kay ang ilang gibuhat sala. Pero dira ra ba taman? Dili. Kay sa ikaduhang bahin sa ebanghelyo, gisupak sila o gi-correct sila ni Hesus nga sa adlaw igpapahulay di ay
ang mga pari sa templo, wala man sila nakasala bisan og sa lantawon sa balaod nakasupakid sila kay nagtrabaho man sila. Kay they do their job as a priest sa templo. So sa ato pa sa adlang ipapahulay ang mga pari sa panahon ni Jesus dito sa templo nakasupak nga naman kay. Di ba kung adlang ipapahulay wala may trabaho nga buhaton no. Unya ang mga pari kay nagtrabaho man sila, they fulfill their tasks man as priests of God in the temple. So sa adlaw ipapahulay, ning supak sila sa balaod. Kaya ang balaod nag-ingon, walay dapat trabaho buhaton. Nagtrabaho man ang mga pari because they are fulfilling their tasks as priests in the temple. Pero nakasala ba sila? Wala. And again, si David, Hari David, nga ning supak bus balaod, ano man, kay katungpan sa templo nga mga pari ra pwedeng mukaon, si David o nga mga kauban nangaon ni ini. Supak sa balaod. Pero nakasala ba? Wala. Ngano man. Diri na ta mosulod sa itong unang punto nga igsuon. Nga ang tumong di ay sa ato ang pagsunod sa balaod sa Ginoo is not to make us self-righteous, but to make us merciful. Usban ako mga igsuon. Ang tumong sa atong pagbuhat or ang padulngan sa atong pagbuhat sa balaod sa Dios is not to make us self-righteous, but to make us merciful. Kana bitawng nagbuhat sa balaod sa Ginoo na wala tay laing Dios. Unya nagsimba tas adlong Domingo sa mga kanang adlaw sa Ginoo. Gitawag na to atong ginikanan, wala ta nagpatay, wala ta nangawat, wala ta nanapaw, wala ta nabutang-butang ubakak sa atong isigatawo, wala ta nangawat sa mga butang sa atong isigatawo, wala po ta nanghilabot sa mga banag asawa sa atong isigatawo. Atong gibuhat. Pero what happened? What have we become after doing these laws of God? Do we become self-righteous or merciful? Remember, ang mga Preseo sa Ebanghelyo, nahimo silang self-righteous. They fulfill the law of God. Tanan nga balaod ilang o kada pong mga interpretation sa balaod sa Ginoo ilang gibuhat to the letter of the law. But what happened? They became self-righteous. Ilang giisa ilang kagalingon nga as if sila nagyud ang pinakamaayo kay sila rin nagbuhat sa balaod. Ang mga ningsupak sa balaod, not knowing their intention. Nakabulo ba ang mapresyo nga gipanggutom ang mga tinuod ni Jesus? Wala. Ang ilang nag-focus lagi sila sa sayop. Wala sila naghatag og pagtagad to know the reason behind sa gibuhat sa mga apostoles ni Jesus o sa mga tinunan. Gipanggutom in taon sila. Munang ning taon sila, kay gipanggutom sila. Wala sila nagkuha sa uhay aron pagsupak sa balaod. No. Giron nga gipanggutom sila. And so, again, I would like to repeat that the end of loss sa pagbuhat ato sa mga balaod sa Ginoo is not to make us self-righteous, just like the Pharisees in the gospel, but to make us merciful. No wonder why Jesus, ingon siya, dili ako gustog halad mananap, apan kaluoy. Why? Tungod kay usa sa mga kinaiya sa Dios, mao gayud ang maluluyon. Makaingon ta nga God is a just judge. But God is not judgmental. Again, God is a just judge. Muhukom gid ang Ginoo. Tungkol siya God of justice man. But he is not judgmental because being a just judge is another thing. Being judgmental is also another thing. God is a God of justice, but is never judgmental. Gani kung mabalik tas mga kanabitawng pahinas diya sa Biblia. Kaya bitong ang chapter bitaw sa Genesis, ang chapter 3, di mabasa nato bitaw nga nakasala ang tawo. Dira iga makabati gid sa kaluoy sa Ginoo ba? Nga naman kay, di ba, God is nakabulo magisa sa Ginoo, ang Ginoo sa tanan no. Unya nakasala ang tawo sa gibuhat sa Ginoo, gipanisyon ba niya dayon? Wala man ginapanis siya. Yun sa maniya, iya ba gipangita una? Asa man mo? Nakabulo ang Ginoo nga nakasala ang tawo. But as a God of justice, naghatag siya og
kana bitong igo pods nga parusa sa ila ang sayop. Pero ang Dios wala gid sa nahimong judgmental. Why? Wala man niya gipanisan dayon. Si Adan ug si Eva nga nakasala, iya pa man sila unang gipangita. Gani, after silang dialogue, nagpromise pa siya og Savior. Kung gitawag na itong proto-evangelium diya sa libro sa Genesis, niya ng chapter 3, din mabasa na ito, nakasala si Adan ug si Eva. Because God promised a Savior. Tungod kay ang Dios maluluyon. Wala niya pa ni si dayon. Gipangita pa niya. O after saying nga maglisod ang tawo, kinanglan siya nga magpasingot aron mobunga ang yuta, nga ang babae usab nga sakit kayo kung mag-labor siya, kung manganak siya. After that, God promised a Savior nga maoy mudugmok sa ulo sa bitin. Again, because God is a just judge, but is never judgmental. Because God is a merciful God. Atong dumdumon mga igsuon na ang balaod unta, ang pagsunod sa balaod sa Ginoo, dili unta maghimo natong self-righteous, but maghimo natong mas maluluyon sa atoang mga isigataw. Labi na gud ang mga tawo nato nga nakasala, ang mga tawo nga nagbuhat og supak sa balaod sa Ginoo, ang mga tawo nga hinay-hinay nang nagkawala ang ilang pagtuo, ang mga tawo nga dili na kayo musimba, ang sakop nato sa JSK nga daw layo sa tua. Let us imitate the ways of God. Nagingon nga God's ways are not man's ways. Kaya kung ang kabuton pas Ginoo, well, sama sa gibot sa mga Pariseo. Sawayon dayon, supag nas balaod, without offering any alternative nga makorekt, ma-amend ang sayop o mo-learn sa mistakes man kaha. Wala sila. They only offer judgment. Kana, muna, sayop sila. Wala sila ingon nga, di na nabuhaton sunod. Wala na ingon ba nga, mas maestro nga kini ang buhaton. To offer alternative ba aron nga or to offer hope sa mga taong nasayop nga hatagan og kanang paglaom nga sa sunod dili na buhaton or inganing buhaton para malikayan katong gibuhat. Wala, naghukom sila diretso. But again, Jesus, as true God and true man, He understands our situation, but He never tolerates us. He corrects us, but His correction is full of mercy. Because God desires mercy and not sacrifice. Unang mga gisuon ning adlaw, mamalandong kita. How many times nga nahimutang self-righteous? How many times nga nahimutang judgmental ngadto sa atong mga igsuon? How many times nga ang atong gibuhat is to pinpoint the mistake without offering kanabitawng hand, without offering help, without offering hope sa katong tawong nasayop? How many times nga ang atong gibuhat is to kanabitawng sana nga ato bitong iparadyo ang sayop sa uban. How many times nga nahimo tang judgmental? How many times nga nahimo tang mga modern Pharisees sa atong katilingban karon? I hope nga kung mahitabo ning mga kung nahitabo na sa atong kinabuhi nga kita nahimong modern nga Pharisees, kung nahimo tang judgmental, kung nahimo bitaw tang ipinput ang sayop sa uban without offering any help nga magbag-o, then atong undangan, because God will be merciful to us also. Na mahatag siya og grabe taong another chance to grow, another chance to to rise from our downfall. Because God is a just judge, but He is never judgmental. Following the law of God should make us merciful than self-righteous. Mga igsuon, din nila kukutob sa kung pagwalandong karong adlaw, ang adlaw nga Biyernes, Hulyo 18, 2025. Hinaot nga atong ipamlandungan atong paningkamutan nga puyan sa atong kinabuhi, kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gid malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Again, mga igsuon, sa dili pa ko muhatag sa final blessing, ako diaying congratulations ngadto kang Reverend Father Darrell Rosales nga karong adlaw nagasaulog siya sa anibersaryo sa ordinasyon ngadto sa pagkapari. 10 years na siya karong adlaw kay na-ordain siya sa pagkapari niadtong Hulyo 18, 2015. After 10 years, karon nagasaulog si Father Darrell niini.
Busa atong iampo si Father Darrell sa iyang pagkapari, sa iyang pagkatawo, labi na kay siya man ang Padre Cura sa parokya ni San Miguel Arcangel sa Tanggob, siya usab ang school director sa St. Michael's High School of Tanggob Incorporated, siya usab ang in charge nga pari sa social communications ug siya usab ang chief operations officer sa atuang Pulpitos Kanginan, ang GX. Again, Father Darrell Rosales, congratulations. Happy Presbyteral Ordination Anniversary nimo karong adlaw. Gigsud uban sa pangliya sa mahal nga inahan, kag isangpit natong mga misnon nga Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping, que Dios les siempre bendiga.